Story time. So, ini kasi na picture is, grabe na shockins kay hindi ko makatuo na jay ako. As in, first time nagka-commission, no? Kay gara-gara naman lagi ito ng pagka-video. Promote ni sa ka-product. Then, natsambahan na, lang pa na viral gamay. Then, nahalinan ta, so nagka-first commission ako. Tapos, di na makatuin na time kay, basin prank tayo ni scam. And then, ini naman ko man pag-open ko, bumulagay ni sa ako. See? So, jay ko na ako gross earnings na 9,359. Then, may estimated ako na commission. My share is 1,366. Then, nag-use to is more than 6,000. So, di pa tayo makatuo, guys. Hangtod sa, di tayo maka-withdraw, no? Then, sayang kayo. Way ako ini ma-screenshot ang pag-withdraw ko ng 1/4 kapin na to. Kaya nadugangan pa man ini pagka next days. Amo na ini, pag-balance ko, tinuod pa sa gasod, may available balance ako na 1,200 kapin. So, mga niagi pa sa Then, amo ini, nagkaanam-anam, nadungagan, mayak na withdraw na 100 kapin sab. Next is 200 kapin, 600 kapin, 100 kapin. So, anam-anam, 400 kapin, 200 kapin, 600 kapin, 500 kapin. Yes, so kuman dyan, nasa mabuti na ako nakuha. Naman ang biskan ginagmay, bista kanunay. Pero no total man nun sanan, 3,000 kapin. Na commission baza sa kanam-anam pag-withdraw. So, ayun, magpasalamat ako kay God sa blessings, ug sa viewers, ug sa tanan na suporta. Thank you sa izo. Salamat. Diyan ako nagasod sa paningkamot, guys, para maka-income ta. Thank you. Happy Sunday!